Hey guys, nandiyan nga po na tanan. Di ada ko sa basakan. Isugo na po kong nanay pakuha og tao. Hinja. Makalipay kay. Bisa grabing kalabong bitaw ay guna. Among pakiton. Nay ka nang dako ang taong na. Nera na dako. Taas. Hinja grabing sagbutag palibot. Kaya mamalagi na ni magunahi. Ay, nadaot na di ay. Sayang lang ha. Awa ra sayang. Dako ra ba? Ah. Tama. Ngita kog lain. Dapat dia. Dako gihapon. Ah. Pwede pa ba kanin? Para maniguwang na. Guwang na pod. Sayang. Ngita kog lain. Hala to apa to ah. Labong lagi. Kay si kuya wa naman danhi. Ito na mas kuyas. Ito na mas kuyas kuan. Nimbalik na gahang kuya sa sana. Pwede ba ka ito? Lihig panahon dari ron gawan-uwan. Sayang way guna. Karehong kaon dabong. Mintaan niyang gikuha kay gamayra. Sayang. Anong kuhaon? Nara mangita ako. Apa dia? Hala, daghan diri. Mado ni kay kuan. Inches later. Oh, gihangat ko. Asal may bukaling padyon kay basak. Naragang nakuhang kuhan, taong sa basak. Ter, nagabakitan ter. Ter. Ang taong sa basak ng wasi dati mo. Wala ang tabuko! Kasi nga pang punin mo. Tama rito. Ano? Pero magbuo na rin pagkatambok. Nadadaot na ganina ha. Kay dugaywan mo nga. Dugaywan mga tui. Alam. Nanday. Nalipagos ang tripod. Kana ko na-obserbahan. Dugay rin panahon. Na, dogar ang panahon. Pwede mo sa may ngani di ay. Na. Kaya sa kalipay na ay. Kaya na ha. Pwede ba rin si Sama? Higda. Imposible ko nga. Karoon pa na-discoveryan. Karoon pa. Na pwede man di ay. Ano? Sige ba sa pupunta na yun. Ba sa pupunta na yung upload. Palitan sa kung kanang tripod. Na kanang pwede ma. Baru ng sipon. Pwede naman di ay na. Sama na to. Dagko ka dong talong. Ya. Kaya sa gawin sila lunam. Pwede na tortahan. Ikaw. Gidugo ka ba? Ako gidugo ko. Pero Ako lagi. ikaw, gidugo mo ka? Kakari mo ko. Dama-dama lamang kakari mo ko na ni Maho. Kasi naman na, ang ikuan. Nalata man eh. Kasi nila na mo gidugo. Atauban sa ang ikuan kare. No. Ha? Dapat sabas na iwa. Sabas na iwa. Mabitari. Natulog. Hindi mo Yan. Aw. Sarap mo awan. Ingat pa ko na lang yung ano sa ko masang video ang i-upload. Sama na to. Sama na to. Maligos ako kay kuan nga ngatil ko. Baligo ang idugo mo ka. Nga mo nagdugon. Maligo mo nagdugon. Hala pwede mo di ay. Hi guys, karon day ako sa mo ang simbahan. Kay karon schedule sa mo ang house church. Hindi ako din naka-assign magluto aning snack.
Nya ha na lamang gipang panitan ning saging kay arong masigo sa kaldero. Kuan ka na naka voice over ako karon kay di magding kay na ilang practice ug sayang. Nya gawan pud. Guys, madyong hapon yung tanan. Karon day guys nagpa hairstyle. Nagpa hairstyle ni Bingbing. Nja. Nagpalimpyo day po ko sang kuko kay dugay ng panahon wa limpyo-limpyo. Basig magkaroon guys ang kuanan si Tita Ale ha magsigisin tipid gahapon. So tanawag sa resulta. Tanaw na to kuan. Say itsura og kanang kulot kog buhok. Kay ug okay magpakulot char. Excuse me. Tanaw na to ginsay porma. Ibugto ah. Wa bitaw. Kay pula na kog tulid. Hala. Unsa kay ko magkulot? Bitaw nakatry na mo sa unang nagkulot ko. Ang kulit ah. When I held you and Wala day ko mo trabaho, pahuway ko. Kay Hala, nice si Jaina. Hala, yeah. Hala, ganang ko. Adyan na mo sa naman buskaga. Kay pahinga na sa to. Hala, nakulot ko po. Nice mo din na. Kulot for today's video. Kirara. Mar. Hala, ikaw dahil yan. Nagusto ka dahil. Hala, nga, nigang puro magpulot. Hala, nalipang ko. Juliet. Hala, tanawag na ako sa iring. Hala. Para naman gas. Mar. Hala, nga, nigang buhok. Ano tublada para yun. Butangin na uwi. Ikaw nagtulog sa ganyan na. Alam mo na yung purma, kulot. Insay purmas likod. Nice. Adyo sa kanabi. Nice. Hala, kulot. Nga na yung purma kulot, di kumangay. Marag nindako gango. Ato ba na? Hindi mo kawa kayo mag sa personal? Ato tublada ha? For today's video, kulot. Nga na yung purma guys, kulot. Marag Niyangay ka yan? Wa. Niyangay ka? Nga ni. Kulot for today's video. Mani resulta na. Ba, di man siguro okay. Okay, uy. Guwapa no, specialan. Maranog ko, ako may niwang. Makatambok din yung kulot ug buhok. So mga to guys, for today's video, kulot. Tambok na. Tambok na kuno ko sang kulot nga buhok, char.